Yo, what's up mga pre? So, adlaw karon nga Bernis mga pre, pizza dos ning buwan sa Pebrero 2024. So, padulong day mi diri day mga pre no, nami adtuon dito kay naay paliton si Mrs. ug kung unsa magaling na iyang paliton mga pre, siya na naibawa na mga pre. So, di ara naabot agad mi diri mga pre no, mo parking sa motor mga pre kay mosaka na punta sa tumoy sa hagdanan mga pre oh. O pilar may istorya pre, pasaka na kita mga pre sa hagdanan mga pre o. Tanaw na to diri unsay palito ni Mrs. diri pre kay wa gid tay kalibutan na ni pre. Iya gid ning mga desisyon pre. So mao din ni diri mga baligya mga pre, mga drawer din siya diri ari o ni Mrs. diri. Tanaw na ni nga kung sa iya paliton mga pre ha, kay wa gid tay kalibutan na ni mga pre. So napad sila mga sapatos diri mga pre oh, pero ang tuntuyo gid diri dapita mao ni siya. So nangutan na si Mrs. kabahin sa iyahang order. Og di aradi ay mga pre, Master Deluxe drainer and cabinet mao gi order. Og mao na to mga pre, pilara may istorya mga pre. Di ara ang cabinet nga gi-order ni Mrs. Gi-check din na ni Mrs. ang quality di ara you know. Gitan-aw din na niya kung masud ba to ang among plato nga tulo ra ka buok. O mao ni diri mga pre, barato ra kay nila mga item diri. Gipangayuan din ta ni Mrs. og pangbaya din o kita matik din ta nga mohatag din mga pre. Tan-aw sa natong kwarta wa ba nato nakalimtan di ara day wa din nakalimtan mga pre. So ato ning hatag ni Mrs. kasi Mrs. po diri busy po kayo sa pag-check sa item kung masud ba mong plato, baso, kutsara nga tagtulo ra ka buok mga pre. O gyara mga pre, pila ra may istorya mga pre kay dili man ni makarga sa among motor mga pre. Amo na lang ni siyang gipalalamog ug sa wala madugay mga pre o niabot ang lalamog mga pre. Matik din na si pare diri. Iya din ang gipagawa sa atong item mo. Kusgan gina shout out din mo diha pre no. Salamat ay sa mong pagkugi sa mong trabaho pre no. So mao to mga pre, iyang gisinyasan ang driver sa lalamog mga pre nga paiswagon lang gamay para automatic inignaog niya na aday na driver sa ubos. So kita po mga pre, sunod na punta mga pre. Samtang naglakaw mi mga pre padung na mi uli, oh, nagapit-hapit pagit si Mrs. nga iya kuno ning balikon ang tulo ka drawer. Wala yun yang anga mga pre, tulo gid yang balikon mga pre. Ayun, panaog na may mga pre, og ako patong duulo ng driver dito kay magchika-chika sa ginagmay kung asan niya dapita o asan niya ihunong dapita ang amo ang item mga pre. So di ara mga pre no, salamat eh sa pag-alsa day mga pre. Salamat ini mo pre no sa imong pag-alsa, shout out din mo diha. So ayun, atong duulo ng driver mga pre kay ato ni siyang tultulan kung asan niya nakita ihunong ang atong item. So mao to nagkasinabot gimi dako kasi ngisi dali nakita. Nagkasinabot gimi mga pre. O kami mga pre, okay na mo pa nagstorya. Padulong namin uli ni Mrs. kay adto namin magpaabot sa among balay mga pre. Shout out niyong tanan di ano sa nagtan-aw din sa akong video. Salamat kay niyong tanan sa inyong pagsuporta di sa mua day. O mao to mga pre, maghinay-hinay na magagino dito mga pre kay magpaabot na lang siyang tawag kung maabot na siya sa mua. Magpaabot na lang siyang tawag kay sugatol na ako siya sa gawas kay medyo sudlunon pa mong balay mga pre. So yan mga pre, salamat kay sa inyong pagtanaw mga pre no. Salamat siyang padayon pagsuporta sa ako mga video o diri na lang takoto mga pre. Goodbye.